sa mga may utang na ihatag mo. Kubaw na sa mga kagawasan, gikan sa sala, sa kapasayuan, sa mga sala, kung sa pagkaamong tinubos, Lord, mga utang, nabiling nga ngayon, budawat, kaya masupilon kami, nagribindi kami kanimo sa dugay ng panahon, dili kami, Lord, na pinagdaanon kanimo gabaw sa tanan, huwag ka na mag-iliha. Ginoo na nga kami, yung dalang Espiritu, magtudlo ka namin. Kung nga, Lord, ang iyong pulong may manglugwa sa akong mga babak, lubaw sa tanan, ang mga katuyuan, pagpuntagon, may tabo kayo. At akong pangayon sa pamahan. Nung sa mga gasa, may mga ihatag sa katusa ka na mo, amo kayo kinigamiton sa kumayaan sa mga ngalan. Tanan mo makabot, amo sa ibalik ka mo, kadaugan, kagayan, kasalamat. In Jesus' name, pray. Amen. So, ngayon, tas Kapitulo 12, pari ka sa Gis na. So, tanaw na to ang luhak na nabili ng mga espirituhan ng gahom o espirituhan ng gasa na ihatag sa Diyos sa matag patawahan niya. Ngayon din ang uban, yatagan sa Espiritu Santo gahom sa paghimog mga milagro, ang uban, hiya sa pagsugilong sa pulong sa Diyos, ug ang uban, hiya sa pag-ilakon ang nagagahom sa usa ka tawo, mao ba ang Espiritu Santo o dili. Magyatakan usab ug hiya sa pagsulti sa uban ng mga pinulungan nga wala nila sukad matun-i ug adunay usay gihatagan ang ug adunay gihatagan hiya sa paghubad sa kulugan niadto nga mga pinulungan. Apan usa lang gayon ka espiritu ang naghatag nining tanan ug gipamatuod gyapon na po niya kini sa matag usa sumala siyang kabubuton. So, may isa na natin ibawaan ang mensahe sa nagkalaing pag-alagad sa Ginoo. Mao ni ang message of knowledge, message of wisdom, propesya, milagro, pagtuo, pagkatingalaha, pagpanambal, ug ganiya kita karon sa pagsulti og laing pinulungan ug ang paghubad niini. So atong hisbutan karon ang spectacular na gift ang kanang murag gasa nga murag highlighted kayo sa Biblia tungod sa gibuhat sa balang Espiritu. Nya nahitabo ni sa adlaw sa Pentecost o Pentecoste ba na. Wala nagpasabot nga tungod kani ang pinaka murag padusundayag umayo or highlighted nga gasa, wala nagpasabot nga mo na pinaka-importante nga gasa. Amen. Pero dili imposible nga daghan nato unta makadawat niini ug daghan gid unta ang makahibaw pag sultig laing pinulungan. So man atong makita sa diferensya niini sa gift of tongues of gift of prophecy nga gidasig ni Pablo nga propesya ang inyong pangayong-mayo dili ang tongues. So makita na ito, bisan pag-highlighted kay siya, bisan pag kanang mo siya ang entrance nga gihimo sa balang espiritu, pero dili siya ang pinaka gidasig ni Pablo nga pangayoon sa matag usa. Mo nang akong balik usulti, dili na ang basihan sa imong pagka-born again. Pagka na good. Pero kung wa ka na wala pasabot di ka born again. Pero sa ang pinakatinanglan nga ang tinuray nga born again? Unsa? Kausaban sa kinabuhi. Change life. Ang kausaban, di ba na nga, kita gid unta ang mga tao nga kanunay buot o kausaban. Kinanta kausaban sa atong kinabuhi sa kanunay. So manang sa pagpangaysa ng tugasa sa Ginoo, di sa tamhadlok kay kausaban na. Like, mubalik lang ka diha og speaking tongues o dunay mo interpret o dahil sa ganyan ng propesya. So, by the way, sa mga praise and worship mo, dasig lang ko niini, kaya mga bragwa na kita mag-observe niini. After sa 4 songs, yung narita sa last song, break na siya. Allowing the Holy Spirit nga makigsulti na to. Atong tugutan ang balang Espiritu nga gamiton ta. Kay, kung sige na kanta niya, ginawa sa siyang pulong niya, murag wa siya gipamuhat na to. Murag wa siya apil, no? Kaya wa man siya participation sa kaning kapulong yan, ngaon naman tayo, normal naman na. So kung doon ay mga katinalahang butang like
dunay magpropesiya din, ang propesiya nagaigo gyud sa imong pangkahinanglanon o sa imong problema, may mga ka, kibaw na siya. Correct? Kibaw na siya nga mao ni akong gidada nga problema. Mao ni gidana akong kabugaton. Wala, isulti ang Ginoo nako nga di ko mahadlok, di ko makuniya, iya kong panaligdan, iya kong tabangan. Di ba dinot na siya maiksunan? So, encourage ko sa mga mag-lead praise and worship, please allow the Holy Spirit na manifest sa atong kaliwala. Na even sa atong mga prayer meetings, kamudinhin, prayer meeting mo, na manifest tao, manifampo, tugutin ang balang Espiritu, makiksulti ninyo. Kaya masig muhatag siya o solusyon sa mga problema. O sa problema sa lain nga tao, niya ikaw ang gamiton. Niya ka nang di, mauwaw ka, mahadlok ka, kaya lagi kuwa na, lagi na. May mga kapistuhanon ka, usara yun ang imong kadlukan. Di ko mubungat sa kamubuton sa Diyos. Makasala ng tanyana. Amen? Kung atong kadlukan, ang Ginoo lang yun. Hindi ka masubay sa iyang pamaagi. Maura yun na, simple as that. Mauwaw ta, wala naman tayo uwaw. Kaya dahil sa Ginoo, di mo ta kailangan mauwaw. Makita agad natin yung hinga, baga kayo sila mga naon. In fact, gani, nagtago-tago kayo sa mag-prayer meeting. Pero, gipasunday ko sila sa Ginoo niya kung magkatawan, which is makita na to later on. So, sa atong purpose, sa atong pagtanaw sa speaking of tongues, mutanaw ta sa most of the time sa buhat 2. So, please prepare ang inyong mga Biblia sa buhat 2. Kaya ito makita diha ang mga gibuhat sa balaang Espiritu. Sa taliwala sa mga kaisuunan nga naguna kanato. So, okay. So, dunay mga tulo ka butang abot na ko nga ato ni siyang maandam na sa tong nahuna. Kaning gibuhat sa balang Espiritu din gigamit ang speaking of tongues 1. Ang speaking of tongues may usa ka gasa sa Holy Spirit nga iyang gigamit para mahimo siya grand entrance. Okay? Sabi ng grand entrance. No kan pa magpapansin kay ka nga niabot ka. Di ba? Magpapansin ka, mabot ka na kadinhi. Na mukalit lang siya, maligid ka sa mga saba. Okay? Or, di paso siya sa kubangan yun niya. Flowing kay Esdina o sa ba na siya, di pa something ang brother. Kung saan siya? Okay? Grand entrance. Nagpapansin ang balang Espiritu sa kinabuhi sa mga disipulo. So, may pagka-KSP ang Ginoo, dili. Iya lang nang gihimo pagmamatuod sa iyang presensya. So, ang pag-speak of tongues, sa pagsultig lang pinulungan, mo'y ang iyang prueba na naagyod siya sa mga magtotoo. Kung niabot na yun siya. Kaya remember, gi-promise siya ni Jesus Christ sa mga disipulo. Nya mo ni ang biggest phenomenon may nga, dako jud kay buto sa pagsugod sa simbahan sa Diyos. Na ikaw, ako, kamong tanan dinhi kung nidawat ang Jesus Christ, apilta ni anak. So makita ni mga unsa ta ka pinangga sa Ginoo. Ang mga Hudiyo sa dihang gipili sila sa Ginoo para mahimong iya, naghimong dako jud kay pasunday ang Ginoo. Unsa man dakong pasunday niya? Wala namatay ang tanang mga Egyptians, ug gibrihan niya ang tubig, lamoy sila pero ang iyang makatawhan naka gawas, naghimo siya suga. Ganang sa ni burn fire, dako kaayo ni kagabi para di sa tugnawan sa disyerto, pero ni kabuntag dako sa kay payong magpayong la para di sila initan. Grabe kay mga gihimong entrada sa Ginoo pagpakita sa tibok mga nasod. Mo nang tanang mga nasod nga malabyan, mamurog sila kay mo ni biluwas sa ilang Dios, gamahanan. Now, daan to nga programa sa Ginoo sa mga Hudiyo, kita na ata sa bagong programa nga mao nga kita na ang church. Kita mga hintil, kita mga sa una, what with covenant, what his Ginoo kontrata sa Ginoo, kita ang makatawan nga naghimo sa dakong entrance sa Ginoo. Mana may sunan sa imong pagkatinubos, sa imong pagkakristohanon, every day dapat maingon jud ka sa Ginoo. Salamat Lord kana ko'y kwarta. Salamat Lord mo. Sa may imong number 1, Lord, salamat nga imo kong itubos. Salamat sa mong kaluwasan. Salamat ni Kristo Jesus. Salamat imong ipasaylo tanan kong mga sala. Sumabot pa na kong masala mo na kong ipasaylo. Salamat ni ini.
ug apil ko sa motos langit. Kapon may zona niya tungkol sa ilang atong pasilo niya na may programa dito sa Islinya nga kanang marita sa bukid yang ipabalik-baligya sa ina or may murag tabo-tabo ba niya kuno hay barato mo or istoryahan sa tabuan o sa atali tabunok. So anyway, napit ko unya sene ka nang nakalimutan ko sa akong ganito. Napalit ko ang mga vegetables o mga fruits. Kaya gana ako, yung ganun pa kong mamalit. Kaya medyo bato-bato yun. Siguro tanaw, nakalit kong doon ang sa kabatan ko. So mama ko lang sa kuwat. So in short, nag-suryan na yun, nag-converse me. Hindi ko, God bless you ka ay doon. So ka volunteer ka rin doon. So, di ma'am, gipalit, pata ko yung palitan na amo. So ko, dahil ba, di mo so aragaw sila, etc. So in short, nasold me o discussion sa mulang paglakaw pa ng sasakyanan about God. Siya kasi kung ba naman ko, kung ba na, ay sorry, mamahal pa akong ba na ko doon na nasa langit, si Jesus Christ, man akong ba na, ay mo, dahil ma'am, sumara ko na soto. Ano sige siya istorya nga, yung kaluwasan, kuhaan man ma'am, kaluwasan, imo dyan ang trabahuan, niya, Biblia ni ma'am, Christian ni ma'am, was lang nga siya, ilang kundok. Dahil kami ito ba, living word, nasa kang mo siya, basta Christian namin. So naningkamot na siya, every day, para siya maluwas. Kaya kung punta na siya, sigurado ka kung mamatay ka, asa ka patong siya, awa niyo ko sigurado na, ma'am, pero amo yung panikamutan ko, ako siya kita na good works siya. Yawa sila nga, reflect ko, sumura sila o family niya, bro, nagkakuan pa. So, may kudong, sakto man doon, Biblia, kaputan, awa ang Biblia, basaha ang Biblia doon, usara dahil is Jesus Christ. So si Kristo ang imong angkla sa imong kaluwasan. Kisa may angkla sa imong kaluwasan. Wow, ma, manikamot na yun. Balik ako siya explain. Balik ka, manikamot na yun ka niya. Masala ka, magtinurahan yun ka pag hinusul mo. Niya mauna ni mo na ni ko. Kaya it's a long process kayo ang kaluwasan mo ko. Dili ang kaluwasan ng process. Ang pagkausap sa tao ng process. Pero dili ang sanctification, dili ang kaluwasan. So, ganun po kung i-discuss niya. Namin ko, tutok-tutok. Okay, alas ito, launa. Kung hinahingan ko, tagana ko siya o calling card na ko kaya umukoy pamphlet o tracts. Ito nga. Wala kayo mga question. Tawagan niya ako. Istoryahan na ito. Doon, believe guys siya sa ilang ituan kay believe ko sa akong mga uyuan, may kasi sila mo bat-bat, may etc. Pero hindi siya sigurado asa siya sa langit. So everyday, nanikamot siya ito siya sa langit. Pero ikaw o ako, paid na, kibayaran na ang imong sala. Kibayra na, coward na. Mo nang mauwaw ta, magpadayon sa pagpakasala. Mauwaw ta, kung wala tayo kausaban sa atong kinabuhi. Mauwaw ta, kung magsige ka po tagahig, mauwaw ta, kung wala po tayo pagtuwa. That's the irony, that's the one thing. But here, makita na to din according to sa commentator na si Hill, na ang tangs gasa, di nang usa makasulti sa laglaing pinulungan nga wa niya praktisa, wa niya nanunggi. Okay? Nga mao ni ang gasa or mao ni ang promise ni Jesus Christ na mo preach sila, mo yaw sila, musulti sila sa ebanghelyo sa laing mga nasud sa unang paghimo nila. Kung dili sa tagaan o gasa sa pagsulti laing pinulungan. Amen? So, these are things nga ilang na sinati nga, uy, grabe jud ang Ginoo, no? Gisugo siya o gihatagan sila sa ilang pangkinahanglanon para mabuhat nila ang ilang ginbuhaton. Mana again, balik ko may sunan. Kung gitahasan ka sa Ginoo usa ka ginbuhaton, balikon jud ako ingon. Ayaw i-measure, ayaw sukda ang imong kapasidad sa pagbuhat ni ining gisugo sa Ginoo sumalat sa imong abilidad. Ayaw. Kaya medyo kasubuhan sa Ginoo nga wa kay abilidad, di ka klimon. Ug tungod kay gisugo man ka sa Ginoo nya, bumusukod ka sa imong kaugalingon, uy, wa man ko aning mga butang, di lang ko Lord, di mo ko kibawana. Kaya dapat silang tanan, di mo sila nga, ay ikalay surya dalon padalang mga hipro kami atong lain nasud. So kung pagsulti sila lain nasud. Di man mikibaw silang pinulungan. Kagets mo? Pero ning balibad pagod ang mga disipulo. Pag-iwan ni Kristo nga panglakaw ko mo, isangyaw ninyo ang ebanghelyo. Wala.
Kung sa may nagibuhat, nituo sila. Wa nila gitanaw ang ilang kapasidad. Kung nila gitanaw nila ang kapasidad, ang gahom sa Dios. Wa nila gilimit wa nila himong gamay ang Ginoo. Ilang tanos Ginoo dako kayo nga why imposible kaniya. Di ba mo nasa usa ka vision ni Gata sa Ginoo na to nga gahapon na istorya na niya. Ating sundri sister Agnes, human mo pray siya na 12 hectares. Ako gan start na 3 hectares lang sa Lord niya. Eventually maritime is 6 dili mo claim yung 12 hectares ko nga mo. Exceed pa mo 12 hectares Ginoo. Ang yuta nga yung nihatag na mo asa nang dapita. Mahimo na. Kaya bisan sa pagamon ako nihit sa kong unahuna. Lord, ipapahuan mong daghan kay mga layay, mga pundok sa makatawhan nga ila na ng kayutaan. Ipapawa mo kay imong ipapuli ang mga Israel. Ang Israelites, ang mga Hudiyo. Ya sila gani, dako pag yung nagyatag sa Ginoo, pero ni kontento rin sila gamay, katapula na kay sila mo maglimpyo sa yuta o makig-away sa tagiya. Kita pagkaha, manang magisunan, ang faith na gipangay sa Ginoo, ang pagtuo nga gipangay sa Ginoo na to, inana ka na, anak ka ko, dako pa dyan sa langit. Dili. Isa na kapasas Biblia. Mustasa. Yan na ingon, mamukita ng mustasa, kita ka nalas. Mas small pas munggos. Oh, may mo nila small pas ang dawa gamay pa sa munggos. Smaller pa dawa. Mura ng pagtuo. In short, mura ka dako pang imo simot. So asa may kapoy naghahagok kag maayo ni panimtol gid ka nabiyog gagod ka para maimo ni. Or may naka Lord, kagaay ko inana ko sa kamay nga pagtuo. Kini mong gay Ginoo kung naka na nga klase nga pagtuo, ang bukid sa Inayagan imong pabalhin ngadto sa Bohol pwede. Nagduo sa lang yuta. Pwede. So makakita ata nga wa gyud ka pagtuo mo sa Abdul. Ug ang pagtuo mo ni ang pinaka-essence mo ni ang pinaka-uyukan, pinaka-pangkinahanglanon kayo parang Ginoo makapanglihok sa atong kinabuhi labi na sa imo. Unsa? So may kinahanglan kay nato. Go sa mga gasa. Dako kayo kinahanglan nato. Yes, nakag faith, pero kinahanglan kag faith para sa imo luwasan. O sa imong usaban. Kay mga itag faith, kadaan sa faith sa Ginoo Lord, kinahanglan ko pagtuon mo Jud nga maluwas ko kay mao ikaw na lang maambianan padung sa langit, etc. Ito ta. Kung sa dahang gidawat nato ang pagtuo ni Kristo Jesus. Kuna, sugod na sa tao, paningkamot o atong kaugalingon. Ngayon ang Ginoo ang isugdan nimo sa pagtuo imong tapuson ngadto sa pagtuo di kay nituo ka yung man maningkamot na kag-inyo. Di ta kabut sa langit na. Pinuray lang. Manay mo ni Pablo. So, kumao na ang definition, ang speaking of tongues, mao ang anticipation sa Ginoo sa mga possible na objections sa mga apostles na mo preach sila sa lain nga nasod. So, basahan nato sa Buhat 2:1, makita nato din sa pagkapuntas, sa adlaw sa pagsaulog sa pista nga gitawag og Pentecostes. Nagtigom ang tanang mga tumutuo sa usa ka balay. Samtang nagtigom sila, kalit lang nga may dahunog nga gikan sa langit nga daw sama sa huros sa makusog nga hangin. Milanog kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya, may nakita sila nga daw mga kalayo nga purmag mga dila nga mitungtong sa matag usa kanila. Napuno silang tanan sa Espiritu Santo. Ug diha ipasulti sila sa Espiritu Santo sa nagalanay mga pinulungan nga wala nila matun-i. So magisunan, klaro kaayo nga gituman ni Jesus Christ ang iyang promise na ipadala niya ang balaang Espiritu.
Mabitaw when Jesus Christ, ni-promise siya nga, sa diyang ako na mo, usbon ta mo. So kita kung usbon ta sa Ginoo sa itong baton, hayang lang ka. Aron ka? Usbon. Di na ka mo isling. Ato mo kung ikanabang ang kausaban o buha sa balang Espiritu sa mga, like ako lagi sa inyo, lagi ko nga sa una nga, masige pa ko, like prophecy, nagdagang kaisuta ko utok, ko nga, Lord, paribihasa ko, imo bagyo ni Lord. Ibis ko mo, apply na ko sa kumbaba, o musulti ko sa prophecy sa Ginoo. So mga mga butang kaisunan na ang pagtuo is very important for the Holy Spirit nga moabot. So nga nung niabot man yun ang Holy Spirit, kaya niyo nang Ginoo nga huwatan ninyo. Yun sila pagbuhat. Prayer. At pray sila, nag-pray sila. Remember, hadlok biya kay sila na sa isunod nga patsyon, puuton niya tas mga gwardiya, pampasahinlan niya ta, pa kanang daplisa na tagamay o mga istorya bang patay na ta. So sila pilis na magtikong daily gani. Mabitaw na kung maduna tayo needs, the more everyday na naata sa Diyos. Kaya kung what tayo needs, ang ato na is mo, tinawa na tagamay. Okay? Pero wag sa pasabot kayo ta magampo, muampo bitaw sa kanunay. Sumana nga ang helper ang Holy Spirit ni abot gayud sa chapter 1 verse 4. Ato sa ni makita diin chapter 1 sa Acts 1:4. Nisulti rin hi. Asa man ni? Pwede ko katuloy ko lang yung nila. Narita sa Diyos. Hangtod sa panahon nga kay human sa mayang kamatay o sa iyang pagkabanaw, daghang gayon nga napakita siya sa galaing pamaagi sa iyang mga apostoles sa pagmatuod nga nabanhaw siya gikan sa kamatayon. Sulod sa 40 ka adlaw, nagpakita siya kanila, musultihan niya sila may tungod sa paghari sa Diyos. Kung sa wala pa siya mukayab sa langit, may mga sugo siya nga gibilin sa iyang gipili nga mga apostoles. Kadto nga mga sugo gihatag niya pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Usa niadto kay gayon samtang nagkaon sa Jesus uban sa iyang mga apostoles ningon siya, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Kaya naman sa panglakaw mo, pero siya ay sa maglakaw. Okay, wait. Hulatan ninyo ang Espiritu Santo nga gisad sa Dios nga Amahan. So ang Holy Father mao ni saad o si Jesus Christ mao ni relay sa mensahe nga nay mupuli nako. Munang kita mga katawhan sa Dios, kung minaa ang Ginoo nato, puno na kanan mo Holy Spirit, mao nang imposible nga mahadlok ta mubuhat sa iyang ipabuhat. Mahadlok ta mulakaw sa iyang mga lakaw. Mahadlok ta sa kausaban, dili sad nga naman naaman siya. Siya ra jud siya rin pag naara ka din ha, yung Ginoo, kung mo ni ang balay, ako nag-imagine sa temis, mo ni ako ni, kami ng balay. Niya ko na siya ipasunod, Sud Lord, niya Ginoo, mag-start ako panghipo sa mag-house cleaning ko, okay Lord, niya Ginoo. Unahan ako ang pinaka, kaning kwartuhan. Digo, ay sa lalo, napamakidathan din, hindi na ako dapat. Kanina sa, dili, kung asa gusto sa Ginoo mo, unang limpyo, palimpyo siya. Huwag ka rin kung magrabi, ang Ginoo, giluwas ka yung manuman siya mang limpyo sa imong kinabuhi. Tigyapon siya, Diyos siya, huwag ka rin kung malun ka, uwag ka gayon. Ngayon kami, Lord, huwag kayo, naghakin ko, Ginoo, why sa pa yan? Okay na ko. Ang ako lang yun, mahapsay ang imong kinabuhi. That's what's keeping God. That's what His love is about. Usbunta, limpyuhan ta, himutan, nindot, ngaya ikapasigar mo, di lang sa kalibutan, sa kalangitan o sa mga kagamahanan na di makita. Umayon ang Ginoo, ako ni anak. Tanawa, lisunod na ako. Tanawa, malipayon na siya. Tanawa, di na siya masilubod. Mauna ang Ginoo. Amen? So muna nga, pagsulti niya nini, siya nga baptizan mo, bunyagan mo, mga sa 5, ayaw ka mo, pagbiya sa Jerusalem, mulatan ninyo ang Espiritu Santo, nagisad sa Diyos Amahan, nagisulti ko kanyo, kaniadto, nagbautismo si Juan sa tubig, apan sa dili madugay, pagabautismuhan ka mo diha sa Espiritu Santo. Na willing mo bautismo sa Espiritu Santo karon? Amen. Labi na ka, paano mo pa-experience siya, paano mo pa-experience siya, mga lihok sa Ginoo, since nidawat ko niya, kay posible,
Daghan kayo, ay lang Lord, ay lang Lord, ay lang Lord. Yung mga lang ka, dahil nakakutob sa salasala Lord, dos putahan. Sa padali ka na to siya, gawas lang sa, kaya ako sa, dili na. Kinahanglan magpabautismo bigla sa balang espiritu. Are you ready? Mong ginawa yung patiwas ni last week. Because He wants to really do a miracle today. So, ang pag-abot sa balang espiritu, sa drama kayo, dramatic event. Kaya nahitabo sa Pentecost. Diin, gigamit niya kung sa nagasa? Speaking of tongues. Now, usa maning speaking of tongues? Awat usa maning Pentecost? Sa Hudiyo nga kalendaryo, ang Pentecost mao ang ikaduha sa tulo ka mga dagko nga piyesta. Okay? Ang pista man sa una, pero ang pista nga klaro kahulugan niya Panginoon yun. Atong pista wa klaro. Okay? Para ato-ato ra. So, nahagmong ni sa ika-50 ka adlaw human sa Sabbath Passover week. So, naa sila pagpahuway, mausat kayo kasimana. So, mag-imagine ka may suunan kung imong basahon ang mga Israelite, sigilan din silang holiday. Pero holiday, asa silang holiday sila na itong Brakay, holiday sila na itong like mga lugar. Holiday sila pagsaulog sa kaagwa, sa kaninot, sa Ginoo, sa mga, mag-holiday sila sa pagsaulog sa daghan nilang harvest. Mga usa ka mga piyesta na makita na ito din. Okay. Feast of Weeks, piyesta sa pag-harvest, o piyesta sa first na bunga sa ilang mga gipananom. Inana sila ka mapasalamaton sa Ginoo. Was na makinanglan og pesticide. Was na kinanglan og mga kanang hindi mo sa tawa fertilizer na makadaot na sa nato. Fertilizer ko pero mga matay na sa takatugayan. Okay? So ang Pentecost, listen to this. According to Dr. James D.G. Dunn, mao ang representation sa birthday sa church. Na-stuck sa comment ko. Diba? Ang Pentecost came to represent the birthday of the church. Manalingon si Dr. Dan, iyang observation. Ang Pentecost ko no, mao'y nag-divide, okay, sa Old Covenant, nga Old Kasabutan, o sa Bago, o kita na ang Bagong Kasabutan. Sa una, kasayok nila patay biya, supag ang anak patay biya. Kita karon hala, sige nagitag sila. At bakit sige no, pasaylo man na siya ba? Sambot man na siya, tao ra mo. Uy, di na excuse. Okay? Kaya nanaka sa tao na ka, pero di ka ordinary yung tao, puno ka sa Espiritu Santo. So, di lang kay dramatic ang pag-abot sa Holy Spirit, a Spirit. Ang iyang drama, kinahanglan siya makit-an kung madunggan. Okay? Mo atong grabe kayang grand entrance. Matong dako kay nga, makita na to sa chapter 2, verse 2. Kusog kay nga sound nga gikan sa langit. Di ba kung imagine ka ng dugdug atong madunggan na kanang mas grabe ka jud nga dugdug na kusog sad kaayo ang sa hangin mo ito, mahadlok jud ka, di ba? So, sila was sila nang hadlok may isunan. Kay mao na to ang kanimong Holy Spirit. Always yun na makita na to is presentation yung abot niya like sa John chapter 3 ng Jesus Christ. Di ka tibaw sa amabor na ganang tao. Mabot na siya murag hangin. Okay? So, hangin ka dire, padungan to, kibaw ka, kaya ang buong ako, padungan to. Okay? Kung gikan siya nga to, ang buong pa, ato dito, kinato siya padung. Amen? So, mauna ang makita na to, roaring violent wind, and the same time, fire. Diha ang usa ka murag dako nga tongue of fire sa matag usanaw. In chapter Acts verse 2, chapter Acts verse 5. 2:5 tanawa. Neto magayon na may nagpuyo nga Dios ng mga Hudiyo diha sa Jerusalem nga nagikan sa nagalalay mga nasod sa tibuok kalibutan. Pagkadungog nila sa maong dahunog, nagdali-dali sila pag-adto dito sa gitigumanan sa mga tumutuo. Natingala gayud sila tungod kay ang matag usa kanila nakadungog sa iyang kaugalingong pinulungan nga ginasulti sa mga tumutuo. Lingon sila, unsa man ni? Di ba silang tanan mga taga Galilea? So usa ra klaseng pinulungan. Ngano makasulti man sila sa atong kaugalingong pinulungan? Ang uban nga nato taga Partia, may mga taga Media, taga Ilang,
may taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, may mga taga Pontus ug Asia, ang uban mga taga Phrygia, mga taga Pamphylia, mga taga Ehipto, ang uban gikan sa mga dapit na sakop sa Libya nga duol sa Cyrene, may mga taga Roma usab, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa reliyon sa mga Hudiyo. Uban gikan sa Crete ug Arabia, apan bisan nakalalain ang atong mga pinulungan, magdungan nato sila nga nagsulti sa tanan natong pinulungan may tungod sa kabilungan nga gihimo sa Dios. Natingala gyud ang tanang mga tao dito, ug tungod kay dili nila masabtan kung unsay nagahitabo, nagpangutan-ay na lamang sila sa usab-usab. Unsa man ni? So makita ka nga nay dako kay hitabo nga. Wala, unsa man ni sila? Lain. Wala, ibuhabi ko nila, mag-ilisda na sila, Napasil, Inayagan, Nagdapinsda, mga eskwela, yung human, nagsulti, o mga fluent ka English, fluent ka Spanish, so kung Naga ang kilas nga kami sa, uy, wow, Spanish siya, ako pa yung tinulungan. So, usas mga buta nga, nakapatingala sa kadangahan mga katawhan. So, makita agyan na itong ano niabot ang balang espiritu tungod sa ilang pagtuo. Tungod sa pagtuo, ilang itrabaho, sila nag-produce pagtuo. Sa pagtuo, asa gikan? God, Jesus Christ. Mangahip sa tanyana. Lord, tagay ko pagtuo, nga pwede ko nimong tagaan gasa. Tagay ko pagtuo, nga pwede ko nimong mausap. Tagay ko pagtuo, Lord, na pwede mawag ka ni kasuko sa akong kasing-kasing. Tagay ko pagtuo, Lord, na pwede ko makapasay. Tagay ko pagtuo, Lord, na makahigugma ko pagbalik. Tagay, mangayo, radyo ta may sunan. Baga yung tatagnaong sa Ginoo. Kung nga tumantak, mga itagpabor sa Ginoo na wala sa tao. Kung ang tao makahimong pabor ni mong ngawa ka na ngayo, diyan tibaw ka, ang Ginoo ninitandong sa tao, aron mahimo o may buhat na kanya. Mo na nga, di tama, nakautang kabubuton sa matagusta. Nakautang kabubuton sa asa? Sa Ginoo. Moingon mo na sa tao, thank you. Salamat ha. Huwag tayo sa'yo ka ng bubuhat kung may butan niyo. Masige, do it. Masuko, Diyos ko, like nelpa to last week. Nelpa, masige na Diyos ka di. Maglagot na Diyos ko ani nelpa. Okay. May insutuhan ka ba? Buhat ka maayo. Di. Kibaw ko nga. Ako sa unay na nasa kung may sunan. Ikaw mo, magawat o ka ng tabang o pabor sa mga katauhan. Garbo biya na. Okay, either garbo ta, gitaganan kita'y hatagan, kinata, kita'y manghatag, or hadlo kay ta nga masod ta sa iyang bulsa. Or makapitan ang atong liog, mabiratan nila o mangayo sila o pabor. That's why, kung dawat ka, discernment. Discernment is again, gasa, gikan sa Diyos. Makabantay ka, lain mo siya. Di lang ko dawat mo niya. Pero makakita ka, maayo na din siya. Kaya so kay maayo man siya, nakita dyan ka nga, makanunayon na din siya nga, maayo na din siya. Nyawa siya na-expect kung pamurunin mo, bisat pag galing mo, palpak ka, sa kayo wag ihatag balik, maayo na din siya. So kana, please paminaw mo, na-establisan na ni mo nga, kaning pagkatao, aning tawhana, gikan din sa Diyos. Dawata. Pasalamat. Pero kung ay sa gana, kasi Juby, sige pamayo na ako, sige mayo, sige hatag. Yung man din ang matag si Juby na ako, masuko na sa gudi, isad. Ang Ginoo magbuot sa tanan. Amen? Kaya kung siraan sa Ginoo, ang tanang kaayo o pabor sa mga katawhan, aning dapita, abli ang Ginoo sa lain. O na ang paglantaw na to sa pagtanang tabang gikan gayon sa Diyos. Kung ang atong butang kabubuton ato sa Diyos. Oy, hindi diha Peter. Nanyaw-yaw sa siya, walis sa siya. So, ang balang espiritu tungod kay naslay pagtuog nakalihok din sa matag usa kanila. Kay ilang ipangayo diha sa sila pag-ampo. Pag-ampo man ang again ayon di ko encourage ko ni prayer fasting come. Gahapon we have a glorious day. Nindot, gibot sa Ginoo nga pagkabuntag na ko ni kidagago siya kung iwali, imagine ka na, Lord, gabi na Lord, gihapon sa kung iwali. Kaya lang ipa-share ang vision. Yan pa-share nga mag-andam mo mga katauhan. So, umabot na panalangin na akong ibubo. In short is, ganahan ba kang appeal sa vision sa Ginoo? Yan nga ministry. Ganahan ba kang appeal ka sa katingalahan ng butang ngayang pagabuhaton nga
ang vision niya, biya nabuhat sa bisag kinsa ng ministry ko. Do you know that? Okay, just to give you an insight sa mga what there is prayer and fasting. So, kawa kay kibaw. Ang vision na to is mutabang ta sa mga katawhan nga nanas sa simbahan. Di nag-struggle silang kaulag. Kung ilang kaulag, ilang abot silang mga anak, di na kutob silang asawa. Yan, nasa na sa Ginoo. Sa na nimo. Putla ng liog. Putla sa kinatao. Tabangan ni nga pamilyaha nga malikon pagbalik labi na ang giamong-amungan na bata. O ang papa ato siya sa kaunsingan. Sumatab salamat kay kung niabot ni training about counseling sa atong church, which is daghan kayo ng counselors. Which nag-hope ko nga matudlo sa ninyo sumabot naman daw para kibaw sa mga counsel. So, humana na, so may buhaton na to. Kani mga bata, of course, ato yun yung birahon gawa sa ilang pamilya o ibutang na to sa usak ka balay. Magkimutag village mo ng kilanatag 12 hektaryas nga yuta. 12 hektaryas, so sana pagbayad ako kibaw. Ipuwat niya ng kwarta. So, magkimutag mga balay-balay din ha. Nya ang mga magpuyo din ha, ang mga katawhan nga mga ginikanan, naghupo na gagikanan. Kamu nga nagkailan ko. Nga yung mga anak, dagko na. Namulingaw niya, murag retirement na mo, ano ba, murag retire na lang ko, o to ako sa farm. Nindot nga lugar, layo sa syudad, pero nara sa dinha ang among pang kinahanglanon. O self-sustaining ni sa to pa, kanang manikapon sa kamananon ka, mamuhi ka para ka undi ta maghangad o mga Amerikano, bisa na ginhangan, oy, tagahin ni, mga puti, dili, uy, mga insik, mga yelo, sa basila nila, red, dili, manikam mo ta. Kung dunay mga katawhan nga mutabang, kaya nakakita sila o nakita sa na, daghan nga mga pamilya, kabataan nga nag-antos sa sulod sa simbahan, uwa ina-address ni nga issue, ano ina-address nga issue, may sumunod. Manabang ta kita, uy, kubli siya, tabang ta, uy, ganang mo siya, sinatabang ta, uy, ito siya ipagawan kay gutom siya, pero ang guba o buak na tao, labi na nga bata, masawa mo na nimo. Mag-isod na siya, sabot ni Kristo Jesus, nagsimba na siya, pero kalika na siya tiwalag, kalika na siya simang, mahimula na siya kontra sa simbahan sa Diyos. Ngayon naman, sangdan siya, guba siya, wala na luhay niya. Kung daghan na kayo sa atong simbahan, hindi ko mo condemn sa mga nakahimo o sala silang mga anak, o sa ilabang isuon, o sa ilabang parenti, niya siya nagsimba-simba sa iyo. Ano man, posible nahilabtan sa niya sa gamay pa. Posible na nahitabo niya ang ilad kaayo nga, naasa iyang, nga nasa iyang punahon kasing-kasing, sa jeans na hawa na sa jeans. Nga maglisod siya pugong. Kay tanang sala-isala, di ta makingon nga ang grabe makasala ka ng rapist o ka ng ipatay tao, dili. Pareha na ta, lain-lain ang tao. Version of expertise. Amen? Tumaoran yun ang istorya, sala sana. Okay, sa tubangan sa Diyos. So, mo ni mga iksunan nga, gitagaan sila sa Ginoo nini. Now, ang last nga gift na itong i-discuss din mao ang interpretation of tongues. Ang gift also na ma-receive sa tao, diin, kung kanina, di mo ta-prayer meeting din nga doon na nag-speaking tongues, na line speaking tongues, doon na gasahan doon sa Ginoo nga mo siya mo interpret, siya mo hubad sa gisulti nga laing pinulungan. So, example na ron. Filipino man si Angeles, pero Spaniards at the same time. So, kiba siya Filipino, English, o Spanish. Mukha siya Spanish. O iyan yun na nga gift. Okay? Pero butang ka lang. Nga si Angeles is Americana. Di siya Spaniard. Mukha siya Spanish. Para na, etc. Ano guys? Doon na mo interpret. Ibutang ka lang si Lanang mo, balik lang siya interpret sa gisulti nga Spanish. Ni Pano, na nag-Japanese, arigato, abong nga, ay siguro narasay si Janet Baron, ikalit o interpret sa ni Ana. Pero, doon ay magkatawhan, salamat ko sa Ginoo nga, ako sa mismo ka ng speaking tongues ko, nagsige ko, akong to, Lord, sa kong isulti, Lord, sa kong iyaw-iyaw, Lord, ganahan ko makasabot. God send them, ganahan ko makibaw kung sa dyan nga language, o ba't yung kubaw na. Pero tagaan mo sa Ginoo sa interpretation. Nga naman, isulti na ako, lain na pinulungan, ihubad sa Ginoo sa akong nauna, yung magawasan na ko, hindi ka pray. Nya, ang tongues lagi is
towards God. Okay? Sa imong pagsimba, sa imong konsulti, pagdaig na tumay sa Ginoo. So mag-isunan, mga gasa ni nanindot kaayo. Of course, kung makita sa chapter 14 na ganyan, gasa ni na kung ang tao, kung may bagpo, nawa siya kasabot, wala nang siya misudin, lalayo sa pinulungan nila, labi na kita nga magdungan ng bagpo. Murang mawingig ang mga tao, murang sa misudin diri. Okay, kaya sa ako bago pa kung mga Christian, ako naanad-anad. So dahil nasuod na ko sa living word niya, doon sa kampo, bro, na-shock. Doon sa kampo, sinabot ni sila. Of course, kanyampo para niya, siya na para na ko. Nag-ampo betang tanan nito sa Ginoo. So matag-usan nato, nag-ampo tabay the Holy Spirit. Mawata na minaw sa iyang giampo. Kay kita mismo, gilita sa Ginoo pag-ampo, ngadto kaniya sa mga butang gusto niya, isang at na niya. Okay? So, mga makita na to sa 1 Corinthians 14:13. Basahan na to may sunan. Na gibuhat sa niya sa ilang simbahan. Gifted lagi kayo na church, pero daghang sa kayong badlungon. Sa 14:13. Busa ang tao nga nagsulti sa pinulungan nga wala niya matun-i, kinahanglan mag-ampo nga hatagan usab siya og hiyas nga makapasabot kung unsa ang kalugan sa iyang ipamulti. Then sa 27, kung adunay musultig pinulungan nga wala niya matun-i, kinahanglan duha o tulo lang ang musulti apan dili magdungan o kinahanglan adunay magpasabot kung unsa ang kalugan sa ilang gipamulti. Magigsunan mo na nga bisan nga lalayng hiyas, like dunay mo prophesy, dunay mo speaking of tongues, tagsa-tagsa dunay mo interpret kung ang speaking of tongues wala siya kibaw. Atong prayer and fast, what was that? Prayer and fasting ba ito? Ang pukatin ito. Basta niya pag-gathering natin sa prayer mountain na si Brother Mel, speaking tongue, isa na siya, prayer ng dunga, speaking tongue. Doon ay tao nga ni Barog, niyon siya nga, Brother Mel, lagrabi ka ayo ka na, nagsabot ko sa inyong iyaw-iyaw, speaking tongue, mas Brother Mel. So, nisulti siya. Na mauni ang ipasabot ni Brother Mel. Nga, it's really about the Lord. Of course, si Brother Mel, makasabot man siya sa sayang pinulungan. Pero there was one instance nga dito sila sa Israel na bundok sila niya, pray sila together, diha, public na lugar. Niya, speaking tongues siya, may basa ng speaking tongues, yan ay nanulong ng mga foreigners nila. Galing mo sila, Dutch ka? Brother Mel, no. Siya, how come you're speaking my language? Diya siya nakakuha dyan na musulti dyan tagang pinulungan nga di takibaw, diya sabot sa nanganing buhay ko. Wala kita kadungog ni anak. Wasa taka kadungog, so di familiar. Like, yung ka, hari ito ka, mujugor ka siyo, gira ka. Makayon ka, ay, murag na siya o Japanese. O doon na ay mga sultihan sa dana nga, murag Japanese, pero actually, di Japanese. Tagahan man, ang dila sa tao, musaw, lain-lain. Okay, so, muna ang mga butang na atong nakita. No? In conclusion sa atong ipangtunaan, gisulti dia sa 1 Corinto 12, 11. Gisulti din ha. Apan usa lang gayud ka espiritu ang naghatag nining tanan. Ug yapon-apon niya kini sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. Kinsay magbuot? Ang Ginoo. Kung unsa ang iyang ihatag nimo, siya magbuot. Kung unsa imong ipangayo, siya kay konobot kung sa iyang ihatag. Kaya mo desire man ta, di ba? Now, may suunan, the same spirit ang nag-work ni ini. Now, balik ko lang dyan ako, na sa pagsuwat ni Pablo ni ini, kani mga tauhan na pagano, mga katauhan ni sila nga, sa ilang religion, mag-practice ang mga lalayang pinulungan ko na kayo. Mag-practice ang mga sulti-sulti, mga mensahe sa Ginoo, maghingoy mo sa silang milagro, pareha sa itong panahon karon dagan sa ngamin ni bao nang mingon jud ko ninyo ang pangayo jud maayo ninyo sa Ginoo usa. Okay, gawa sa kaalam, gawa sa knowledge, gawa sa pagpropesiya o ganahan tongues o healing, gawa sa mga mutang kanud ginakutan na okay. Apila din na Lord, discernment. Makabantay jud ka, makakibaw ka nga espiritu ba ni sa Dios o espiritu ni sa daotang espiritu dili sa Ginoo. Kaya nalagi mingon ko ninyo nga
maayo jud gayo, may mo istorya, mo explain sa pulong si Dios, may kay mo ampo. Akong espiritu dili at peace. Mabilis ko ka na, correct man lang yan, correct ang iyang theology, sakto yung pagyaw-yaw. Yung may sa kasi mo ampo, may kay mo kanta, may mo tukar, hindi mo sit right. Kaya nga nung nagpakaroon inon siya. Gusto na siya katao na, because hindi na born again, naggamit siya sa Ginoo, kitagaan siya ng nagasa. Posible na born again yun siya, pero born again niya, labi na siya mga gifts niya. Mga kay mga tao, believe kay mga tao. Ano ay hindi mo believe sa mga tao na dunay daghagasa? Di sa kanyang mga tao mabarong din. Ano believe? Di sa ako. Si Kristo na. Bakbata ni nako. Imagine mo, pulpito, nagbarong din niya siya niyaw-yaw, bigil ka sa pulpito. Kahuira na siya. Gigamit lang sa Ginoo pag-deliver sa mensahe. So, asa makabilib sa Ginoo? Manang mga iyon na ito na igsunan. Kasi dihang ang tao maglakaw sa sala. Dihang ang tao, liko-liko na, makabantay ka. Uusa sa mga butang, ambot ko naka-experience mo nini. Hindi ka kasabot na galapot ka niya. Ambot din sa mga pipila niya, hindi nga sakay ka mo, na maka-sense ka. Oo, kasabot na nung maglabot ko niya. No? Nakayo, dagang na mga nangyang mo. Kung kasabot na nila, wala siya gibuhat. Naglabot ka, tungod kay ang Ginoo na suko. Okay? Butang ka lang, sanaw ko niya katix. God forbid. Na si Kati din na siya, hilom na tayo ang gibuhat na sala. Pero faithful kayo, Maris Kati. Faithful ka siya mo, tabang, etc. Kasabot ni Kati, nga naman yung labot mo sa Kati. Mao na magsuunan, makigsulti ka sa mga katauhan na muingon jud ka. Kat, okay ra ka? Ayaw ginang okay ra ka. Dami nga okay ra ko. Di ba mo na, musta ka? Mayra. Ayaw na. Kat, na ako'y gibati na ni mo nga wako kasabot. Naglabot ko, kasi mo ipanguha. Kung ditado ko ng tawanan. Of course, pananghit. Kung kinalang baka basulti o di, sa Ginoo. Di ka hasmag lang ka. Okay, kay at times, ang Ginoo is mayon na ka nga, Lord, ako pasabot. Kasi mo akong gustong buhaton. Hindi sulti, ampo. Gusto nga, Lord. Yeah, there are times, a lot of times, ito mayon na Ginoo, ampo lang siya. Yeah, there are times also, anong misis para na po, liso. Bakit sulti niya? Hindi. Yan lang pinagtibaw ka nga ang tao, dili ganahan man. Minaw, ug masuko pagayon niya. Mana may sunan, dore yun ang kadungan. Magpausap ta sa Ginoo, mudawat ta sa mga pagbadlong, magpagamit ta sa Ginoo, o di magpagamit, di magpabadlong, di magpausap. Di sa malkanse na ron. Di sa malkanse. Kaya Ginoo, grabe ka mga dato. Grabe yun sa kadato. Grabe dato sa grasya, sa kaluoy, sa gugma, sa pasensya. Di siya utdan kita mo, utdan, hilis dahil. So ako karon is, please close your eyes. And pray. Ask God. Lord, ginahan ko mong kausap. Sa ilo ko sa mga sala. Start na sa pagpaginusod sa diha sa Ginoo. Sa usbak ko, Lord, hindi na ako mahigod na hindi nga sala. Kung tuhuin na sila mga ikapasaylo, ang Ginoo, ipasaylo na niya. Kaya sa krus, gibayaran na niya ang tanan ng mga sala. O kung naduda pa ka, nagbayran pa, para mo murag di ka kadawat na, o di ka kapasaylo sa inyong kawalingon, mahayo sa Ginoo, Lord, help me na mo, forgive sa ko sa akong kawalingon, Lord. At minsan ko din mo forgive, kung mo na magalis mong ipakamat siya. At the same time, ask the Lord, Lord, na ako imong gamiton. Kung ako, sa mga gasa, na imong ibuot ka na po, o kung na kayo mga desire, tinuha sa mga kasing-kasing, ng mga gasat, may sa Diyos. Sabi na sa Ginoo nga, Lord, hindi ko manghambog, hindi na ko gamiton sa sayot ng mga pamaagi, sa pagkasigarbo sa kong kawalingon, kung hindi ikaw lamang
ang mapasigarbo, ikaw ang madayag, ikaw ang mahimong sikat, dili ako ito. Encourage ko sa mga tagusa kung i-irog ang mga liburanan. Okay, makairog mga liburanan sila. Yan, kang sa tubangan, irog na itong mga liburanan para lang na-tested sila. Isa po, ganahan mo gawat, bilas, nagtagana sa inyo ako sa mga tagusa. Ken, Shirley there? Nagkikay na mga pwede. Natas subangan. Yes, please come forward then. So, kinsa itong mga katauhan nga was to receive sa mga hiyas gahong nga mo hatag sa Ginoo, we will help you. Okay? Kaya among sa niya po sa Ginoo nga gamiton mo niya na ma-receive ninyo na mga grasa. Ninyo masinatin ng mga grasa. So, please come forward. Please lead us in the song suite. Ibang bukang mga. Amo lang itong amahan. Ano nga kami o Ginoo? Tao nga buot ng paggamit sa inyo, inyong mga alagad, inyong siguro. Wagi amo dili Ginoo. Just use us, O God. Nakita na kami. Na Lord, sa among pag-touch, sa among Lord, pag-extend sa mga kamot, pag-ampo na mga gamito na kami. Bisa sa pag-ampo sa mga katawan. Mabuot mo dawas, sa magalanay ka sa mabuot mo ihatag karong adlaw, O Ginoo. Sa mga katawhan, minabot karong salamat po, O Lord, dalay kong kamahan nga nagpaghihok sa mong kaliwana, O Ginoo. Salamat po, Lord. Just come forward. Kasi ganahan mo, dawas mo na excellent your name is. How excellent your name in all the earth. Your glory fills the heavens beyond a farthest star. How excellent your name in all the earth. Oh Lord our God, how excellent your name is. How excellent your name in all the earth. Your glory fills the heavens beyond a farthest star. How excellent your name in all the earth. When I think about the heavens, the moon and all the stars, I wonder what you ever saw in me. But you took me and you loved me, and you've given me a crown, and now I praise your name
Siya ka mga rasang ng gitananan, yung katauhan, niya ka Lord, anda mo magamit pinagpayaran sa mga hindi kila kusyon ang buhay sa Lord, bless your holy name, exalt your holy name, O God, let your healing and your power be upon them, let your spirit descend, O God, let your spirit fill each and every one, Father God. Look for siya, Lord, that their life will be changed forever, kung look biya na kasan na bigyan siya. Man, glorious God, man, for the people so yakasiga. Oh, you are righteous, you are good, you are immortal, you are good, anything to us, Father. There's nothing besides you, Lord, in our lives, kung lukushika na kasi. Mahal, salamat Lord. Alam po, nangyayami ang manapis sa kailan sa daplin. So that I will salamat ng lukushika na kasama. Lord, nagkaroon ko ng malayo. Power in their